what's up? Maayong buntag no. Natagaan tag higayon karon ay matesting na to ang motor sa tuang barkada. Mo ni siya ang KTM RC200. So nag-bike swap me gahapon. Gamit niya akong R3 tapos karon gamit ako yung RC200 para mag-testing na to. So gamit tong RC200 guys. 200cc dual overhead cam, and this is a 2018 model, so medyo may edad na pero fresh na fresh pa rin tingnan no. Tingnan nyo, pinakaganahan ako sa KTM na KTM na design. Tanawa ang chassis niya, orange, kitang kita. Walay cover diri ba, kay sa Yamaha covered man atong chassis, diri sa KTM klaro kayo. And tanawa ang forma niya sa front part. Yan, with matching black, white and orange colors. Kitang-kitang pagka niya, pagka sporty. Based sa looks guys, grabe. Ganahan kay ko sa iyang mirrors, tanawa yung mirrors. Stock na niya, nadri ang turn signals. Tapos iyang front fender, kuan siya ba? Dili siya lampas. Kuan siya, pantay lang siya sa iyang front cowling ba na? And also iyang tire hugger, stock na siya from Casa. Diba? Nice kayo. Dili na kailangan mag-buy og gun. Tapos iyang daytime running light. Ugi kay na. Boom. Dagang salamat kay Mark no, kay gipahiram niya sa tuwa niyang iyang motor. Tapos guys, pakita na ko iyang cowling. Backseat. Abi ni mo cowling lang ni siya na plastic pero foam ni. Foam na siya. Pwede na siya ang kasan diri. Diba? Aggressive kay tanawon. Di nyo malata ang exhaust. Underbelly guys. Limpyo kay siya tanawon. Sports bikes. And atong ikuan. Try na to ang seat position. Sitting position. Kung okay ba. So 5'6" akong height. Okay, so flat footed pero saktong-sakto lang yun. Kaya medyo taas yung seat height. Niya. Ready to race. Nani siya sensor sa yung stand. Kung naka-down, dili ni mo siya ma first gear if naka-down niya ang stand. Yan. Nadiri ang yang high and low beam, yang flasher, yang turn signal, yang busina. Kani aftermarket na ni. Feeling na ako. Kuha ni siya hazard. Yan. Engine stop. Pag i-stop nimo ang engine na ni, dili siya mo ng dash. Pag i-on mo siya,
This is the starter. So tara, i-fire up na to ang engine para madunggan ninyo ang stock na tingog niya. Okay ang stock, no? Dili kayo dumog. So kung ako aning motor, priority gyud ako ni ilisda ng pipe underbelly na bisag SC Project or Akrapovic. Para mas medyo na siya tingog ba. So mura sa to ang gamayng review aning motora, no. I-ano na lang nato siya, test drive nato kung unsay feeling kung drive ba nato ni. Yo, eto na. Na-try na nato. Nakasampa na ta sa KTM RC200. Dili kay siya kusog pero okay na. Di na ka mabitin, di ba? Paano rin? Full tank po, success. Ha? Oh. Mura ka ko ano, karang abi na ko plastic ba? Pero foam din siya, pero gahi po lagi. Nya slide. Ha? Oh, bakos lang yun. Bye, pila to? 400 plus. Ako po dinig tangki, no? Dili pa siya puno. Binuo ang ninggid dyan, ni puno na kayo to. Pila ba murag nani sa 10 liters ata niya or 12 liters ang kuhan niya, capacity aning yang fuel tank. Excuse. Fill na ko nasa mga 12 liters. Pero kung kabalo mo guys, comment down below or search na lang ako niya sa Google. At tayo nag-reviewhan ko magkabalo sa steak sa motor. Dari taagi karon sa kuan guys. Sa ni tawag palyok, bago mental to Bago Road. Kaya para dili kita makaagig traffic, kay alam nyo na RC200 guys. Tapos yagi ni mong traffic, init kayo siguro. Init kayo ang radiator ani, ang fan. Uy, gana kiro eh. Mas mayo agi-agi ninyo siya mga ingani kanang dili kay babad sa traffic ba. Kaya para dili kayo init, daw. So matuta karon sa padulong Eden na road na ato'y ginaingon si Mark na nice nga kananan. So ato siyang sabayan dito kay dala niya ako ang R3, no? So kita na to siya diha sa may crossing Toril sa Bayabas. Dito. Kita na to siya dito, tapos sabay ta dito pasaka sa Eden. Doon ni siya, pila ra ka 20 minutes so 15 minutes rides gikan Davao City. Di na ka mabitin. Diba? Yo, suy-suy lang oh. Nice kayo ang iyang handling guys. Kuan lang ka kanang gaan siya. Tapos dali lang siya kuan dito, counter steer. Musunod din siya ba siya mong body position oh. Musunod din siya. Ang problema lang na kuan is kuan kaning danlog ba slide yang kuan bangko slide. So murag kailangan ni siya og palitan ni mog tank grip diri para dili ka mag slide bitaw, para position lang ka permi. Mao lang mura akong problema, dili lang problema ang body position ani guys, kay mo gid siya ang sports bike, di ba? Aggressive gyud ka permi, kanang mura kag mulumba permi ba, mo gid siya ang
trademark sa mga sports bike. Karang pag magsakay ka, nakabako ka murag Power Ranger ba. 6 sabot sa mapairam lang. So kung gusto ninyo ipahiram ninyo ang pinalanggang motor sa kuha para ato ang buhatan of content, just PM me guys. I-like lang ninyo ang ato ang page Limitless DC sa Facebook, tapos i-message ko ninyo super active to na page mo tatong gamit no. Mula siya si Sangay, siya nagdala sa kuang iyahaning motor. Tara, ikaw lang una, ulaw katuod. Tanaw na to ang iyahang dili kasi sama no, pero okay na. Dili na siya ko magilis og pipe eh. Yun no. Alright. Lari kayo siya banking guys. Uy. Woo! Woo! Oh yeah. Nice good. Gaan kayo. Kami kasi liko-liko ba? Wa ko'y masulti. Basta ako nalingaw ko aning motora. Ora. Kamo kung namoy mga negative ani nga mo to, mas maingon ani motora ako. Wala. Ganahan kay ko. Kung pwede pa lang. Kwarta na lay kulang. Tanaw ko si kuya. Formahan makudain ba? Nainay lang good. Wapo naman yung dalan rin no. Aspaltado. Bertika na ito nabi kaya murag lugit na. Igi, banat. Igi. Adja daw, adja. Let's go. Alright. So asa? Dire Tagurano di ay. Dili dita mo sa kag Eden. Dire sa Tagurano dita. Grabe ang curves dire oh. Big C bay? Small Super C. Ano yung Super C? Grabe. Dire di ay. Turn left dire sa Tiki. Kana Tiki Tago Garden site. Open Tuesday. Tara. So, naa siya'y Victor 50. Restaurant Restaurant. Kaduha? Playground ay resto. Yun, saba na. May saba na. Ang aircon. Dito. Init. May saba na ang aircon pa. Ihangguan ba? Fan. Kasukan init gani no. Gapon gang kasa ni sa uya ba. Ma-feel daw niyang init oy. Alright. Thank you so much for the food. Ay. Daghang salamat sa pagpatisting na imong motor. Good kayo bay. So, thank you so much no for watching. And sana maka-review pa tayo ng iba't ibang klaseng motor. And thank you sa pag-follow and subscribe sa atuang channel. And I hope
na giganahan mo sa ato ang mga contents. And don't worry guys, kay nag-improve pa bud ta sa ato ang vlogging. Kaya kung muhawd na ta di gwapo na tong mga contents. Karon dili pa kayo gwapo kay kuan baguhan pa ta ni na industry. Char. Industry. So dili kalimot ha. Ang mga wala pa kaka-subscribe, wala pa kaka-follow, subscribe na mo ug follow na mo sa to ang channel. I-click lang ninyo ng subscribe button for more motovlogging contents. Like and subscribe, Limitless DC.